karon sa laing yugto ning atong sugilanon. Patayng buhi! Oh, ano siya? Muraog, niuyog ang palimot tungod sa maong mga buto. Sa altar! Dali ka mo! Sa altar! Ginawa ko! Dali ka mo! Gaunulok! Si Nanay Lusing! Dali ko! Dali mo! Dali mo sa altar si Subuhan! Dali! Usa magkani? Nga ano magkani? Darang di maharap mga sumpes ka ba ito? Sirlok, ubay-ubay na ang ipalo pa na itong bala sa mortar dito sa ubos na bahay ng resort. Hoy, gusto ko nga malisang silang tanan. Lakip na mga zumbis! Tingnan yung dulo yung mga inosente nga nagtago pa niya, Sirlok. Mapis lang kayo sa mga bala sa mortar. Dawa ko'y labot! Gusto ko lang ipahungaw ang akong kalagot. Ang akong kasuko! Sige ba? Palupad pa mo yung mga bala sa mortar! O ipunting ninyo sa sentro yun sa syudad! Ay, ginuog ko! Unsa man ka na? Ay, lawag ang anak, eh. Unsa man na anak? Nagbit. Nigamit silang mortar nga hinigbali. Uy. Unsa man na, uy. Mortar. Muna ang gabito sa gubat kung layo ang kalaban. Sukdon ang kalayo siya na target. Bisang siya kalayo, pwede niya maabot. Unsa? Murag wa na. Wa na ang sipang buto. Dili lang ma. Magsusiko kung sa itong mga buto-buto. Ugaw! Animal, ito na. Nisudo siyang lawak, Sirlok. Ubog. Ubay-ubay sa bala sa mortar ang iyang yusikan. Paita to gusto ko. Salbahis at salbahis. Pero tiyang sukuha siyang pagkamala siya daw. Yan ako sa lawak. Bas! Huwag na makita yung suset! Okay lang. Pahuwi na mo. Tuwa na. Natuog na ang masuras para ko. Okay, pahuwi na mo. Pero ugma, ayaw paghulong papangita niya, ha? Kay malintian yun ang saudas para ko. Kung di na ito magkita ang si Susik. Sa mo to? Bas! Yan ako sa lawak. Musod ako. Uy. Nagbata ka pa di ay? Kumusta naman ka? Ha? My love? Nakatuog na ba silang tanan? Oh. Nahinarok to sila si Nanay Lusing. Ikaw, nga no, magkapatog. Wa ko ba tiyaog do ka, Benhur? Nabalaka ko sa mga masakiton. Ilabi na gid sa mga pari. Nagkinahanglan ang mga tambal. Lalo siya plano mo. Gusto unta ko mo adto sa ospital. Sa ospital? Oh. Daghan og tambal dito, antibiotics, guban pa, nga magamit nato. Ilabi na gid sa mga masakipon. Oh, sige, pagandam. Kaya ba sa'yo sa buntag? Mga ito sa ospital. Benhur. Na. Kitang-tang ko na ang baat yung baba. O ingin man imong kapos. Yeah. Ikaw na. Oh. Ganong iyon yan ang imong tutukan ako. Nga nang imo ning buhat nako. Angay pa ba ka nang ipugutan, Susit? May pagpatyo na lang ko nimo. Sure ka? Patyo di ka? Oh. Nangita ka magani og paagi nga mabulahan ka. Ug makakuha ka og mabulawan. Kay wa ka na makaantos sa pagbaboy ni mo ni Sherlock. Tungod kay angay lang.
Mo niyang sana ko. O gusto na ko makapalayo ining lugar. Usaon man papalayo ni lugar nga doon na may mga sumbis palipot. Ug anda mo kit-kiti mo. Oh. Nawadaan ka na sa mayong paminsa susit. Ug angay kang pasalamat sa diyang sakpa ka. Wa ti ka nag to si Rock. Pagkadagang bulawan. Mga alas. Wow! Kanindot ini. Magkuha ko. Huwag akong ibutan sa baba. May nangani ka nagkakuha kong yawi ni sikretong lawa. Gagibutangan sa mga binaritang bulawan. Ingon man mga alahas. May kinatubo si Luke. Nahinanong ko man ko niya babuya. Magdali ko. Sige. Pagkuha og daghan. Pagdali. Oh. Hudas. Pagdali diha samtang wa pa mga guard. Wa pa mga sip si Rock. Pagdali susit. Oh, di ba? Kita banget ka. O gitaguan ti ka din sa akong sikretong lawak. Pero sa ingon, dili ko mamong sa kabugo. Oh. Wala. Wa mo gamit imong utok susit. Nagdadali kag himo og desisyon na magkalaot mo. Hudas. Gamita imong utok. Magtinabangay tag duha. Pero sa ingon, kita ang mabulahan. Maato ning tanan. O si Bot may pasabot, Hudas. Pero gaw, tagkan mga zombies ito. Yan sa man. Mato juga sa ospital? Sure juga? Ha? O, gaw. Magkuha mi tambal. Sa minunan mo, sa kuyog lang ko. Ayan, dinig ka lang. Ikaya ko sa liga nilang nanay Lusing din eh. Uy, basig, naginangnan mo na ako ba? Babaga na itong mga zombies ito, basig. Isura ba ko? Sam ka eh. Mas nagkinahanglan sila ni mo din eh. Maong bilin ka lang. Ah. Niyang arbalait. Oh. Ubay-ubay pa di mga bala. Lagi bukata ko daan ko. Iya siya dang 45 na ko. Dani ni mo. Ay, kay... ikaw, ang sumidad ni mo? Ang ako samurai. O kuha ako to pick up ron. Doon ay arbas ito nga among magamit. Yawa ni mo, samurai rin na doon niya, dagang kizumbi dito. O, ikaw ka. Pagkamping mo dito ha, ikaw dominor. Sa kanun ay ikaw, lulok. Huwag ikaw ha. Isali ko mo sila si Nanay Lusing din eh. Samtang wa minidok sa kanta. Nakaila kay ko ni Lucas Williams. Dugay na may manakaila. Ug dugay na sa kunangan do'y og karuhes kinabuhi. Mawala susit. Gusto kong makatagamtam og karuhay. Unsa? Kung wa pa rin sumpis din hiron, dugay ka nung tangnam patay ka na si Lucas Williams. Unsa? Mawala. Dugay na kung magkanto siya sa pahis. At tipal siya. Pero timing lang yun. Timing lang. Pero dili pa uyang tanang susit. Dili pa susit. Hudas. Mumpahok mo ka. Usaban. Mualayon ka na ko o dili. Hudas. Pero mo susit. Kung maalayon ka lang ako, di ka kipamay. Pero kung dili ka maalayon ako, karon-karon na yun. Dadunti ka sa tumpangan si Lucas. Unsa? Inilang ako ipark. Likod sa simahan. Ngit-ngit kaya palipot. Pero ako nabating mga tingog sa supis. Mingaw kayo din eh. Umasir sa butaka. At doon na muli sa mantaang ospital. Mayo, susit. Mayo kaya gamit mo yung utok. Isali ko kanimo, Hudas. Salig yun ako, susit. Kaya di ka magbahay. Sige, planuhon na itong kanan. Kung sa'y angin na itong buhaton, alam mo lampos na. Oh, sige. Maminaw ko nimo, Hudas. Sultihin ko kuno sa angin na buhaton. Okay, susit.
Pero sa dili pa nato planohon ang tanan. Mag-iinom muna ta. Dayon, ipaya ko. Unsa? Kaon na diha. Kay maligo na ko. Okay? Animal. Visit. Mas baboy ka pa, Judas. Teh! Nga nung ba sila kong gamitan akong utop eh? Nga nung gikuha pa magid na ko ang yawi? Para makita ko mga bulawan? Nangawat ko. Natintal ko. Animal. Og di ko nahuna pa ko sa paglayas. Bisit pa yung idi, uy! Tungos ako pagkadesperada. Nabuhat ko ang tanan. Animal. Lain na sa tinuuning problema. Pero bahala na. Makikalayon ang ako ni Judas. Kisa mamatay ko sa mga tumutilog. And I'm sure, pasayloon ako ni Luke. In love kita siya na ako. Og ikaw, Judas, husto ka. Husto ka. Magamit ko ikaw, Judas. Magamit ko ikaw. Ugaw, may kinibalik ka dayon. Saan naman, ha? Ito na sa likod sa simbahan ng pick-up. Andam na ito sa pag-ato dinok sa manta sa ospital. May na. Ugaw, Dominor. Pagabit lang ka ng pagkaon, ha? Ug ingon mga tubig. Di ka naman. Ay, kamay nakitag supply din yun, eh. Mao ba? Sige, sige. Oh, Sakinan. Ugaw, sakinan. Murag, padung din sa simbahan. Hindi ka lang. Ako na magsusi sa gawas. Doon na sakinan. Murag pa rin dito sa simbahan. Magdali ko. Magsusi ko sa gawas. Ari ko agi sa likod sa simbahan. Torang sakinan. Dili ko sa pig sa skina. Doon na simbahan. Buwas lang pa rin pagdiretsyo dito sa mga sumbis nga naas tubangan ng simbahan. Nakita ko kaganina ang mga pundok sa mga sumbis sa tubangan sa simbahan nga nahayagan sa suga. Ubay-ubay ko ang naas tubangan. Di ko na ulas sila pa dyan. Magkatabang na sila namo. Aron di pa kadola mga sakop ni Lok din sa simbahan. Sigurado ko, mga sakop to ni Lok. Nagrobing to human sa mga pagpamumbag nila. Kwartahan doon si Lok. Daghan sa mga armas nga nagkalanlain. Doon na pa yung mga armored car nga nakuha. Sigurado ko na sa mga military ito na nakuha. Kinahanglan nga magkunta ko akong hikalang mga military. Pero saan pa ka na ako? Wala ko hibaw unsa ang ilang radio frequency nga gigamit. Unsaon magha? Shit! Kasama ba sa handset ni Judas? Wisit! Di ko magkatog! Ang animal ay lamig yung katog human makainom. Hagop pa. Nagkapahimos ka sa kong pagkababay, Judas. Naunsa man sa ko. Dili ka mo ang kinabuhi nga gusto ko. Dili. Tungod sa kong kambisyosa, mao ni akong kidangatan. Pero dili ko aging muhilag. Tungod kay ako ning tinuyuan. Basta tubangan ko ni. Si Samantha ka, kumusta na magka siya? Hay na magka siya. Gimingaw na ko sa suot kong higala. I'm sorry, Samantha. I'm sorry, my friend. I'm sorry. Ito naman. Ben-Hur, wa ka matug? Oh, Doc. Nagbata ka na dahi. Handset ka na. Oh,
Giisuwayan ako gamit. Kung doon na ba makuha ng mga frequency. Pero wa ko'y makuha. Unsa ta orasa mo gikan? Karong taon, mugi ka na ta. Busa pangandam na. Banor, unsa ka kung kuyugan ko nimo sa syudad sa San Pedro? O sa San Pablo? Ha? Unsa ka kung ako mismo ang makigatubang sa mga kadaguan sa maong syudad? Dokson. Daghan kong kaila dito. Ilabi na gid ang mga doktor. Ilabi ng ilang mga mayor sa maong mga syudad. Nakaila sila nako, Banor. Dok Samantha. Ginoo ko. Naunsa naman ang syudad sa San Juan? Ghost City na gyud, Dok Samantha. Kamot lang. Ug doon na baylaing mga survivors nga nagtago. Gawas nato ni Syudara. Pagkaluoy nila, Banor. Sa mga nahimong mga zombies. Kada. Tungod ni Locke Williams nga imong gilang amahan. Siya ka na mabasol iring tanan. Buto-buto sa armas! Sikirin! Ay, Banor! Upatigal ko kita. May gani kinakabantay na yun ko. Nagkalikot na yun ni Nish kita. Mga sakop ka to ni Luke? Oh, sigurado ko. Huwag ilagi pa mo sila makita nila mga zombies sa kadalanan. Unsa? Huwag kita ang ipakita sa dana nila. Uni unsa o man na ito iniron pag-ato sa ospital. Diretso naman ito tumaong dana. Mangitag laing agyanan nga maduol ta sa ospital. Nga di ta nila makitaan. Kumusta na ang lakaw sa mga sakop nako? Negative gyapon ang ilang report, Sir Doc. Wa pa rin na makita si Sam o katong animal nga binhor alipyo. Wa ka to sila malisang sa mga bomba nga akong gipabuto kagahapon? Ug asa gyud ka sila magtago? Mao nga nagrubing sila og maayo. Ubay ko ng mga zumbis ang pasad sa dan. Pero ubay paghapon ang naas palibot. Wa pa rin mahurot. Animal! Animal! Dili pa gina mahurot kahit pila kalibo ang nagpuyo ining syudad sa San Juan nga nahimong zombies. Si Susit, si Lok. Ina na nakitan. Dadaasya rin sa kuha tubangan! Dali! Si Lok. Unsa yung buhaton ka, Susit? Nanong i-traitor ka kanako, Suset? Nano! Luke! Traitor ta! Hudas ka! Oh, ngano ni ata din hunong? Sa drive-thru sa fast food doon sa ospital. Mayo din ni kay safety nga to sa kinan. Dili ba kitaan sa mga sakop ni Locke na nagpatrolya. Tuwa na sad. Mga zombies ang lagi pa mo sila. Dali. Mayo kay himigang ni Lupita. Niyang samurai. Ikay gunit ini. Ikay da ini. O ako'y da sa armas. Tara, manggawa sa ta. Oh, Banor. Ako! Sunok, kalma ha? Tingnan mapatay mo si Susit. Patiyong ko yun siya, Hudas! Naku lang tayo doon mo. Nahanok lang ko. Itong ginatin ako sa pagkuha sa bulawan, sa mga alahas. Manggitago ko. Pero ako mag-trader ni Mulong.
Oh, nanguha na di ka? Nangawat ka di ay? Natintal ka? Oo, mao ka na. Ang tuon sa akong gadlog, mong nitago ko dito sa mga dagong container. Dali pa! Nasakitan ko! Animal ka! Ayaw pamaga! Huwag ko mamagak! Nanagaw na kaya ko! Magligaw sa ladyog ko! Huwag namang malawan ako lahas. Nana lang mo ang backpack. Be. Oh. Uy! Yung mga bulawan, si Doc! Binalit ang bulawan! O yun man mga lahas! Nigutom na kaya ko! Magligaw sa ladyog ko! Kaysa mamatay ka sa gutom! Animal ka ba? Halikaw! Kaligo nito! O pagkahuman, kaon! Look! Dadasya sa kong lawak! Pagali! Look, salamat! Salamat! Ayaw pagkaksa! Ligo na dito! Oo! Osmond ka! Pasalo ako! Lakaw na! Dali na siya! Dali! Sherlock, nganong waliw po sila si Susit? Dili ko makahimo ni anak kang suset. Ha? Di kinahanglan ko siya. Sherlock? Way laing babae nga nakaingon ni ini kanako. Gawas ni suset. Mahal nako siya, Judas. Sherlock? Mingo, way zumbis din nabita. Doon na natin sa ospital. Nasa atbang. Diyata sa emergency exit agi. Mayo kayo, way zumbis na. Dali, sunod din ako, Doksam. Sige, masunod ko nimo. Meron sa likod! Pagkasobis! Dagan, Doksam na! Dagan! Doksam, musunod ko! Sundan ko siya! Huwag subis, sugat din Doksam! May ganig ikabantay siya! Huwag na sa uwang doon kasumbis nga ni sugat niya. Ito ni padayon sa pagdagan. Sundan ko siya! Sumbis! Sundan ko si Doksam ata! Si Roque, nisuda siya kwarto. Pitek nga ro. Liidas ko ibati eh. Piset. Di parang burot nagsilos ko na. Piset. Wala na ba sa nis mga zombies? Opo, Doksam ata. Kaya magkita ito sa bildo nga bongbong ining parabasi. Puro pa nung sila diri sa pharmacy. Ay pagsama. Wala na nang magsumbis sa totoo na. Nilino ko ng bildo nga bongbong ng parabasi. Naakyo na. May asiri sa tungtungkod. Sunod na ako. Dali, Doksam ata. Luke, salamat. Suset. Nganong gibuhat mo makinikan ako? Sige kaingon ko na, latintal ko. Huwag ko makapaabot nga ihatag mo na ako, imong gisaad na ako. Sige malanggot kag saad na ako, God. Imo man lang kong gipalaom. Wa ko ikaw pala uma. Nakita bitaw nimo kung unsa ko kabisi. Daghan ko problema. Ilabi na kang Samantha. Nilayas kini og hangtod karon. Wa ko pa kini makuha pagbalik. Pasaylo ako. Hindi na ako mausap pa, Luke.
Ayaw na yung katubos ba? Kay tingali og dili na ko makapugong sa akong kaugalingon ug mapatay ko ikaw. Look, Dali. Gaksa ko. Gimingaw na kay ko nimo. sige, gagsun ta ka. Lipayong ta ka. Oh, Suset. Mahal ko kayo ikaw, Suset. Mao ka lang tinuod. Mahal ko ikaw. Busa, ayaw naging kong pasok, apa, ha? Ayaw na yun, Suset. Uling isa ko ni mo. Dili na kyun. Naapasa na sa gawas. Wa sa lima mahawa. Oh, burag di sa buti lang ni Ertas palibot. Unsa bahatan na to, Benhur? Mugawas ko, dok sa mata. Unsa? Mugawas ko. Pero basundon ko sila. Ug patyon ako kung mahimo. Ano magkakuha kag mga tambal sa parmasi. Unsa? Hindi sila dagan. Makayaran ako sila. Benhur? Diyan akong dam bakbak. Sige, mugawas ko. Unya ilak pagbalik ang pultahan. Pag-amping. Oh, igulitan mo kung bukan. Benhur, dako nga ko pasalamat nga giluwas ko nimo. Og dili ko makatugot nga dunay daot ang mahitabo nimo. Dok sa manta. Pag-amping, Benhur. Sa kadulay. Sige, mugawas ko. Paganda na. Sige na! Sila na kumutahan! Tuana, isunod na kang Benhur mga zombies. Hanggang na kong backpack og bag ni Benhur. Manguha na kong gatambal, mga antibiotics. Magdali ko! Palayo po ka magkasubat na. Sige, sunod na ako. Oh, mga zombies ako'y kasubat. Kini ang inyong... Tipal. Lagos ko kipati, oy. Bisit yun. Gaya na ng gawa sa luwag sa loob. Tipal. Bisit yun. Palayo ko din eh. Ipahungawal kong kipati. Tuloy tuwag sa onset. Kinsam ka ni. Ube-ube lang ako nakuha ng mga antibiotics sa tambal. Doon na sa pang first aid. Mga syringe ni Ala po. Wala tingali ko nilipan. Si Benhur. Hain naman ka si Benhur. Wala pa man sila balik. Doon na sa ikutubuto sa armas. Si Benhur kang napabuto siyang armas. Bayo gali kay, di kakapit ko sagdan. Dayon ambag nila sa first floor. Agumang sumbis nga to sa second floor. Wala to magkamantay asa ko. Mabalik mo sa nimot ka ni Dok Samantha. Oh, doon na pa nabilin din eh. Pasaylo ako ninyo. Pero angay mo pamatyon. Sulok! Sulok! Ngano, Hudas? Oh, nagtapis ka ng tuwalya? Nga naman nagtapis lang kong tuwalya, ha, Hudas? Oh. Ngano niya ka? Ah. Kung sa'y tuyo mo? Kuhan Sulok! Luwi tawag sa tumasakop nga nagpatrolya na musil sa masumbis. O saan ko no, ha? Nakita na nila si Samantha? Ingo man katong animal nga Benhur Alipio? Tunas nila bati ang buto-buto sa armas dito sa ospital ninyo. Unsa? Buto-buto sa armas dito sa Sud Hospital na mo? O kinsa?
Kinsa masad kuno ang nagpabuto dito, ha? Kinsa, Judas? Was na masayar ko kinsa, Sir Rock. Pero doon ako nitawad sa sod. O tuwan na dito. Giat na nila kung doon magawas. O ganong gat man? Ganong wa man nila sudla? Doon na mga sumbis nga nag-alirong sa palibot sa ospital. Ubay-ubay sa kuno. Animal, unya ha, ganong wa man nila pamusila? Pakyo na nila, ano makasod sila? O susuyo nila kung kinsa tong nagpabuto sud sa ospital? Sir Rock, kung nila nabuhaton, makabantay itong mga tao nga to sa sod. Unsa? Tingalog si Binur to. O to sa sod. Maong wala nila pa mo sila masumbis sa gawas sa ospital. Padali ka itong mga sakop nito! Pagdali! Gusto ko na malakpan nato sila! Pagdali, Judas! Mingawan na sa kawas. Wala yung zombies. Pero si Ben-Hur, wa pa man mabalik. Hain man ka siya. Si Ben-Hur, nisin niya siya abihan na puntahan. Salamat ka na balik ka na. Ubay-ubay akong napatay mga sumbis. O siya na, nagkakuha ka mga tambal. Oo, niya sa akong gidanga pa og sa bakpak. Abi ng bakpak. Uy! Bugat-bugat sad. Ako na lang ang magdain ng mag. Ako na. Ikaw na bitbit ni samurai. Sige. Dito magdugay din eh. Tara, dukso man ta. Animal! Unsa ko no, ha? O kung gawas sa ospital. Pero sigurado sila nga doon ay tao sa sod sa ospital. Buisit! Animal! Ang mga sakop na ako nga nirespondi kanila, hain naman sila! Doon na sa kurus na sa ospital. Sige lang, animal! Gusto unta ko nga ako mangunay sa pagdakop kanila. Pero, basin og dili sabda na sila si Binhor. Abuto na to ang tawag, Sir Rock. Mas maayo pa sigurong sudlon na lang sila. Sudlon! Total! Daghan bitaw sila. Ha? Hinga sila! Pusino nila ang mga sumbis nga naa sa gawas. Ang makasud sila sa ospital. Usa. Pero Sir Rock. Di ko na nila. Ayaw pagduha! Mando ko ka na, Judas! Ingna sila, animal! Pagbantay lagi sa palibot, dukso man ta. Kitigalig doon ay sumbis. Galit lang mo atake na to. Ben-Hur, Doon lang to sa emergency exit. Anat agit pa ingos sigwas. Dito ako balik dito sa atong gyagian ka ganina. Nagkasiguro ko. Nga tuwa pa ang mga sumbis nga nakatang na to. to arang emergency exit. Go na lang ta. Muli ko ta diha sa tuo. Huwag ka ng emergency exit pa inon sa ghost ng first floor. O sige. Paspasan ta nga tubag na ikaw. Ang saron! Doon ay buto-buto sa gawas ng ospital. Ben-Hur, Ang mga sumbis, nanggawa sila. kinuha ko. Mga zombies na nagsunod pang nurse sa pagpapay na uniform. O, Mga kaubay mo ka na sa Ben-Hur. dali, dali. So, tani mo ulawak. Dali. Kinuha ko. Mga kaubay ko kato sila Ben-Hur. Dukso man ta. Kinahanglan magkagawas na rin eh. Delikado taog di tam kagawas na rin eh. Pero sa bato na to, nagawas mo ng mga zombies sa mga luwak ng ospital na nakabatis mga buto-buto sa armas. Asa na tayo ni Alki Ben-Hur? Ganun. Liliog ko sa bintana ni Luwak. Tuwas at bang ang mga namusyon sa mga zombies. Pagkadaghan nila. Ubay-ubay siya ang mga zombies nga nagpaingo nila. Giatake sila. Ben-Hur, ang sana. Dagit sila sa tubangan ng ospital. Namusyon sa mga zombies. Unyat sa bato na to. Sa likod ng ospital. Hain ang agianan paingo sa likod ng ospital nga magkagawas na. Hain, dukso man ta. Ay, ginoo ko inta, ginoo ko. Tingalis kasi pinarabot sa mantanggi pa mo sa Lila. Nangasing dili lang ang taon. Ay lang mo kapanikot. Kalma lang mo. Salig na natin ikaw domino. Kung nidok sa manta. Salig lang kita nila.
Sige, paghapon sa pamusil. Tuod kayo masamot ka ng mga zombies nga. Magpadol nila. Tungkol sa gibugda nilang kasaba. Unsa? Samas kong gibuhatin nila nga. Nigamit ko sa Kuwar Balait. Aron makadungog ang mga zombies. Ug sundan ko nila. Mao sila ang nitabo nila ron. Ubay-ubay ang mga atake ng mga zombies tungkol sa kasaba sa buto-buto sa armas. Doon lang sa exit. Diya sa likod ng ospital. Mayo nun. Oh, zombies! Hop! Hop! Maayo ka nakabantay ka. Dahil lang yung batay tas sungag yan. Doon yung mga zombies nga po din eh. Galit lang atake na to. Mauna ka ng exit, Benhur. Doon na ta. Magkagawas na kita. Duk sa bata. Unsa na ang balita, Judas? Ubay-ubay na kuno ilang napatay, Sherlock. Pero nisamot kuno ka na zombies nga ni-atake nila. Usa? Animal! Ang responde nila! Naabot na ba nila? Pero, lagi. Naglisod na sila kay ubay-ubay naman ang mga zombies nga ni-atake nila. Nanggawas sa noon kuno, sila ang ni-atake. Animal! Daghan na gani ay ang mga zombies nga naadi sa sentro sa siyudad. O nanggawa sa noon sila nga nakadungog sa mga buto-buto sa armas. Tungkol sa kasama sa mga buto-buto sa armas, nagkaguliyang ang mga zombies. Susit! Mao ko rin gisultin sa mga tanak ko niya to. Husto ka! Sa panimhot, sa kasaba o kasikas. Mauna ang gigamit sa mga zombies aron makahibaw sila nga nulitaw silang palibot. Mao ka na. Tanawa, Sherlock. Ingon bitaw ko nga di pa mo silon. Mahilom! Buiset! Animal! Ulit mo na! Ano? Kinsa to, Judas? Kinsa to nga nawag? Wala Sherlock. Wala matingog. Animal! Unsa na itabo nila? Unsa, Judas? Dali, dali. Mga zombies na sa unahan. Ginaganay. Marupaingon sila pabuto. Oh, tungkol sa kasaba sa buto-buto sa armas. Nanggawas sa mga zombies. Husto ka. Oh, laing zombies, Benhur. Dali, dali. Dali, sunod na ginagawa. Hantog yung mag-abot na sa sakyanan na to. O, nagsunod na mo, Benhur. Bantay lagi sa tumagyan. Igalig doon yung zombies nga. Mukha itong atake na kapag. O, Benhur. Andam ko kanunay. Mana ang buto-buto sa mga armas. Huwag sila kang hitabo. Uy, wala na. Wala na yung buto-buto sa armas. Bitaw nyo, unsa magkay nahitabo. Jalusing, anil mo ha. Dahil dyan, akong sisiyon sa gawas. Animal! Buiset! Sherlock, ubibas na sakop ang napakan. Nabiktima sa mga zombies. O posible nga, mahimo sa sila mga zombies. Buiset! Huwag ko magahom nga maukad to ang mahitabo. Ingon bitaw ko rin mo nga, di lang sila pangusilon. O tarawa, nanggawas sila ng mga zombies. O giatake sila. Pero tiglo naghana. O ubibas sa tumasakop ang... Pagi mo si Judas? Gimahayan ko nimo. Di basol ko nimo. Animal ka! Gusto kang patiyo taga! Silok! Ayaw! Ayaw ko sila! Ayaw! Mag-animal! Dali, sakay din. Duk sa bata. O, Benhur. Ang mga zombies sa unahan, oh. Murag din sila kipangita. Murag yung kabanday sila sa itong presensya. Magkapalayo ita. Ang mga zombies, dili na sa itong gisakyan, Benhur. Di na sila magkagukod na to. Salamat kinilapos na, Benhur. Hawa sila makabantay sa tubag sa kayo ng sakyanan. Doon ginapo ko sa mga zombies na kasama sa mga buto-buto. Oh, bantay ha. Kay Malaberto at tubangan sa ospital. Kinuha ko. Benhur, tanawa sa tubangan sa ospital. Oh, pagkadagang mga zombies ka nagbuyod sa daan. Oh, tanawa sa akbo sa ospital. Mga
patay lawas ka na. Ubay-ubay siya na nabiktima sa mga zumbis. Kinuha ko. Pataluoy ka na. Bantay, ipakusgan po ang pagpadagan ni Sakinan. Benor, madalit sa sa San Pedro. Osa, Gusto na ko ikasulti ang mga kadikuan sa San Pedro. Aron matabangan ta nila. Samantha, Sige na, Benhur. Mga ang tabang nila. Ako makiksulti nila. Sigurado ko mamutuo sila na ako. Nakaila sila na ako. Ilabi na ginang sa akong pagkadoktora. sige. Ikaw mo tumandok, Sam. Sa unahan mo likod, ha? Kaya mo na ka nagdantay mo sa San Pedro. Benhur, tanaw sa unahan. Mga armored car. Nasakop ko ng Dok Samantha. Unsa? Di na limahin mo. Kinahalang magkapalayo. Di ba tagal mo sa ganang pinaatras? Nagpaingong ka na to ang duha ka armored car. Benhur, si Bahaton ta. Gunit ubayo, Dok Sam. Kinahalang magkapalayo, tagi ka din eh. Kinahalang magkapalayo, Sulok, doon ay pick up nga sakyanan nga gusto untang moagi pa sa San Pedro. Pero nababagal sa masakop. Pick up nga sakinan? Mao ka na, ug ilang gigupod karon. Animal! Nakasiguro ko nga kang Benhur Alipio ka ng pick up nga sakyanan. Dali, Judas! Mutabang kita sa pagdakop ni Benhur Alipio. Ha? Andaman ka ng sakyanan o mga armas. Pagdali! Silok. Tara mo. Gusto na kayo mong dagan, Benhur. Ngunit lang yung Dok. Kasunod, hapon ta sa duha ka armored car. Bantay, Benhur! Doon sa kinagay kasugat na to! Ngunit ko, Kauban ka to nila! Laglit ila itong kauban. Kinahanglan magkapalayo na nila. Ubay-ubay na sila nga nagsunod na to. Ginagkakata nila, Benhur! Naigo ang side mirror door na ako. Ang biling Armalite! Mabawas na nila! Ha? Ala, buto-buto na sa armas. Ay, kabala ka diya, layo rin itong di mo tangan karon. Ay, mo gadlok. Eh, basig mo abutan sa dili sa simbahan. Ay, sus. Ang magandam na ta. Kaya, magsusi ko sa gawas. Pakusgi bang pagpadagan! Kinahanglan nga makaabot kita sa ilang nahimutangan! Sulok, ilang ko nung gipo sila sa kinan. Pero maayo ko kayong padagan driver ini. Nakaliko na yun sa skina. Ha! Makorner lagi po na to sila! Sige ba! Pakusgi ba, animal! Kahinay ba magpalagang driver ka! Benhur, layo na kayo to sa syudad. Gituyo ni nako. Pero magkapagita ko paagi nga, magkapalayo na nila. Unsa? Paingon ng dana sa among dapit, sa barangay Bungtod. Ha? Nagsunod paghihapon sila nato, oh. Kamaysan ka ng nasa unahan. Gusto, gunit Dok sa banda. Magsuot-suot kita sa kamaysan. Benhur! Benhur, matabang kita! Ako sa mga tagas na mais! Gunit nagmaayo. Opo, Dok sa banda! Opo lang! Okay, sundin lang yun yung bisara sa wagi. Kaya ko liputon. Over out. Sa? Nisuot sila o kamaysan? Sulok, ilang gipusil ko. Ha! Animal! Padung sila sa barangay Buntod. Lugar sa kuminahan, din dito ng gawa sa mga zumbis! Wala ta nila po sila. Oh, pero nagsunod gihapon sila nato. Uri asa tayo ni paingon, Benhur. Magpabungtod ta, Dok Samantha, sa among dapit. Unsa? Sigurado ko, nga atos lang malingla dito. Tuod ka mga pasikot-sikot ka dito dapit, ha?
nga mula po sa kasikbit ng mga barangay. Benhur, Nagdako ko ning lugar. Bisan pagdugay ako nga wa makabalik dinhi. Pero kabisado ko gihapon kini maong lugar. Way kausaban tungod sa mga maot ka pumalakad sa nagma dinhi sa syudad. Benhur, Ano na agianan dito nga lapos sa pikas barangay. Dayon, lapos paingon sila kung daan paingon sa syudad. At taagi dito aron magkapalayo ta nila. Ah, Sigurado ka ba gyud Judas? Nga anhi sila agi din eh. Oo, Sir Locke. Sigurado ko. At nga to sila. Balog, tarawan niyo ang kabaisa sa teleskopyo. Kung doon na may sakyanan nga napaingon din eh. Tarawa! Oh, sana Sir Locke. Ha? Arigin lagi sila pa doon. Maong, naunhan na to sila. Suhito sa kaning lugar da. Dool-dool na rin sa ibang minahan, Sir Locke. Usa? Sa barangay Maisan di ay ni? Oh, o sa tuong bahin, mauna ang barangay Bungtod. Na ang taas ka bukid sa barangay Bungtod. Oh, makita na gaya din, kay patag binapita. Mao ba? Usa! Usa? Ay, di ba? Dali! Padala sa kinan! Unahan ta sila! libaw kini napita. Paingon tatanga sa among lugar sa barangay Bungtod. magrisulot paghihapon sila nato, Benhur. Pero di na isla makasunod na to kon. Makasunod kita sa among dapit. Kaya daghang kagayanan nito nga paingon sa liyong bahin sa barangay Bungtod. Laos sa mga kasikbit nga barangay o paingon na sa syudad. Maayo kung mao ka na. Yun na, surahan. O, kaabog, muraog. Doon ay laing mga sakyanan nga nagdagat. Tuod. Pakusgan pa na ko pagpadagan. Kinahanglan nga, di ta na maapsan. Kinahanglan magkapalayo ta nila. Gusto, maynaw na naan kong pagi. Ang mga granada, yung mapisi, magamit ko kini. Ano nga paagi, Benhur? Unsa mo kini granada o PC, ha, Benhur? Nga Sir Locke, nakatagas ko sila pikaw sa barangay Bungtod. Sundan na sila! Bisan asap na sila paingon! Uy! Animal! Animal! Pantay! Pantay! Nagpapangga ka! Yes! Success! Maayo kayo mong gibuhat, Benhur. Gihigot mo ang mga granada sa duha ka mga punuan sa kahoy. Gagahigtan mo sa PC ang mga pini ini. Oh, hugwasa ka ba tayo spesi nga nag-alisadaan. Mga sa pag-agi nila, natangtang ang mga pin sa granada. Nibutok kini. Military gud ikaw, Benhur. Tama ka gyud. Magkabalik na ta sa simbahan, Dok Samantha. Animal! Bisit! Gibutangan din niya o mga granada king duha ka dagkong kahoy nga maayog yung pagkahagsa din sa armored car. Salamat na tagal di ko kining armored car nga gisakyan to Sir Locke. E kung dili pa, nangiipit na sila. Mao gyud! Ha! Bisit! Ang animal nga binhor gyud ang sakay sa pick-up. Siya gyud! Igamit yung pagkamilitary na. Kamaos na. Nalipat sa ta. Mga zumbis! Mga zumbis! Pusila kayo! Pusila! Di mo gusto may zumbis! Dili pa! Animal! Hudas! Hudas! Hoy! Hanggaw! Busit! Busit! Hudas! Hoy, balik ka! Kundiri Hudas! Animal! Animal! Hudas! Nag-una-una ng animal sa kayo sa laing almorgar! Bisit! Kurang! Dili na ko makatikang ang ako mga til! Di na makatikang! Ay! Hoy! Tabangin ko ninyo! Dada ko yung sa almorgar! Dali ka mo! Hoy! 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 Buha ko yun rin! Animal mo! Unaha ko ninyo! Tabangin ko ninyo!
Daw ta sa simbahan. Wala nagsunod na to, Benhur. Di na sila makasunod na to. Sigurado gid. Nga gi-atake ron to sa mga zumbis tungod sa mga buto-buto sa granada. Kaluoy nila. Mga inosente sila. Ang angay yung tamatak na pagka-zombie. Ang hayop nga lok. Gusto ka. Angay niyang bayran kininitabo sa itong dapit. Siya yun ang nakaingon iligtaran. Benhur, kinahanglan gid nga magkasulti ko ang kadagkuan sa San Pedro o San Pablo. Gusto gid ako sa ikasulti or maluwas kita dinhi. Odok sa mata. Mangita ang mga paging maadto na to kadang duha ka syudad. Ato rin planuhog maayo. Ilabi na ron nga doon na nadaig bantay siya daan paingon sa mga syudad. Hayop gid si Lok. Hayop siya! Ay, maikid ni anak ka mo. Nagkakuhibig mga tambal, mga vitamins sa guban pa. Kumusta mo din eh? Kiragaw do Binor. Kadiyot lang ha, pangtagaan na nakog tambal ang mga masakiton. O, check upon ko sila. Tabangan ti kadok Samantha. Salamat, Jen. Nak, nabati na mo ang mga buto-buto. Unsa man to? Mga sakop ni Lok na Lusing. Giking kwentro na mo. Unsa? O, mga sakyanan karon ka. Gusto kayong nagpanagan. Gaw, batay. Tingaling ni Bao na sila nga niya at simbahan. Nga nagtago. Usa. Daw. Igo na sila nilabay ko. O, gusto kayo lang pagpanagan. Ug doon na, layo na. Kinsam ka to sila ko, no? Lagbit, mga sakop ni Lok. Animal ka, Judas! Sinuwal ko sa lok. Sundra. Talawan kang animala ka! Gibiyaan ko nimo, hanggaw ka! Sa unahadlo ko nga, nakita nga, nagpano ng mga zumbis, paingon na to. Hulya! Biyaan ko nimo, ha? Ano ka? Hospitalita mo, ha? Ano mo? Ang animal ka, Judas! Gibiyaan ko, buwiset! Walay ko kasabot sa kong ibati nga, nakita na ko ang panon sa mga zumbis, paingon na to. Ilom! Buwiset ka na! Animal! Basa pa man dining akong... Uy, Nakihigan. Awa! Awa! Animal! pal. Sakita sa dapo, uy. Nga nagibiyaan sa tunin mo. So naratong ko, uy, nga nakita sa panon sa mga zumbis. Unsa? Kuha nga bitaw. Pero bang, nakalitan ka ba? Nga, nigimaw ang mga uos sa mga zumbis kay mga tungason man. Di na sa ibati lagi. Mo dito nakihi si Luke. Oo. Halos di siya makatikang sa iyang nimutangan, uy. Giagag lang mo siya sa mga sakop. Tawa ka lang da. Tanawa o. Ay, may naitan ka ganing Luke na. Ay, ni Malvi ay. Susit! Dali dire! Oo, nana! Tuwa na. Animal, mau na sad ni. Ay, da ka na. Ako sa lunya, ha? Hanggaw ka? Da ka na, oy. Ari ang kring usa. Tibal. Bisit. Pe! Sabag ko eh. Ta-inlab na hinong susit. Tagsilos ko at tibal. Huwag yun. Huwag yun na kontak ang mga frequency sa handset. Di tingnan yung kaabot sila yung dapit. Sa police station, doon to sila antina dito. Mayo daw ka. Makaadto ko dito sa police station. Ben-Hur, ginadata kong init na sa box noodles. Salamat, Tok Samantha. Salamat kaniya, ha. Nilampos kita. Ug, ito ana, nadapatan na ako mga tambal ang kauban na itong may sakit. Mayo tag doon na yung magkatabang nito din eh. Ilabi na ron nga. Gihanting yung maayo ni Lok. Apit ka siya dadragin ang makatabang na ito, Ben-Hur. Sila ra yun. Mabitong gusto kong magasulti mi nila. Aron ako mismo ang mapasabot nila sa nahitabo din eh.
Pero magdisulat ang adto dito. Kinaanay mga bantay sa daan paingon sa mga kasikbit ng mga syudad. Mausa na problema ron. Pero di ko mahunong sa pagpagitang mga paging makapangayat ang tabang nila. Kinahanglan nga, maluwas kitang tanan din nga mga survivors. Huwag sa kang maayo na itong buhaton, Benor. Sa pagkakaroon, was ko mahibaw kon. Usaya nga na itong buhaton. Wadok sa manta. Oh. Oh. Kaya sa ron sa ay! Lain mga kapuputolisan! Ina sa gibong bahan kinilugar. Ay! Kadwal na ito, Benor! Nagkano ko lang pagpamumba nila. Bantay ka mo! Sige ba? Animal mo mga zombies mo! Ha! Siyarog di mo mahurot! Hutan yung mga bala sa mortar! Gusto ko! Kapag susiyo niya nato sa siyudad, hurot-hurot ang mga zombies! Yula. Ayaw ito mo sa simbahan. Gabaan ta! Oh, simbahan! Hapit maigo ang simbahan! Oh, gabayan yun kayo. May galot ang simbahan, Sir Luke. Mao nga akong pausabila ang direksyon sa mortar. Mayo! Basta kay bombahin ninyo og maayo ang siyudad! Lihay lang ninyo ang simbahan! Animal! Buisit! Binhora lipyo! Kinahanglang makuha ko ikaw! Ilabi ka na sa manta! Pangitaon tugyod ka mo! Ako ka lang! Ako ka lang sa manta! Nagkalayo na din sa simbahan ng mga pagpamumban nila. Oh, murag sabot ako nga. Gilahayan nila ang simbahan silang papamumba. Ay, hadlok tingali silang maigo nila ang simbahan. Tinood ka siya. Di bigyan sila tantong demonyo agad. Kahadlok mo nila gabaan nga maigo nilang simbahan. Ay! Nasad ni simbahan. Di gid maayo magdugay pa ta din Kinahanglan yun nga magkapalayo na ta din Kinahanglan nga makontak na to ang mga kadagkuan sa San Pedro o San Pablo. Mga tagtabang nila. Bitaw. Kuyaw kayo din eh. Ilabi nagsigib sila pa mumba. Sus, musahag noon bala. Hindi ninong paingon si Ban. Matay ta. Mangita ko mga pagi. Kinahanglan nga magapangayo tagtabang sa laing mga syudad. Mayo kinahuman na sila pamumba sa syudad. Kaya sa ko magpalayo din Kung malayas at ko, sigurado yun nga mga zombies ang ako problema. Pistahan dyan ko. Malag pistahan ko sa mga hayop kay Luke o Judas din kaysa mahimo kong zombie. Yan na si Luke. Nisod siya sa among luwag. Ayo kay naligo ka na, Susan. Nanakit ang akong kalawasan, Buisit. Gusto kang masahian ka? Okay. Sige, imasahi ko. Lipaya ko, Suset. Oh, Luke. Sige, higda na. Kaya magkuha lang ko sa awel. Pahalat na lang Ang tuson ko Total, murang sa kugraya na din o ba ni Luke? Pero si Judas. Grabiha sila pagpamumba. Ubay-ubay din sa mga building ang mga nabumbag, oh. O ubay-ubay sad sa mga zombies ang naigo. Maayo na lang gani kay wa nila gapiling simbahan. Dito ko patingal sila gaba. Murag lain naman ang baho din sa gawas. Nga din na sa hangin. Manood ta simbahan. Tana, Ugba siya sa buntag. Magsusi ko sa palibot. O mangita ko mga pagkaon. pag-amping lang.
Nakalabing siguro. Naano sa palibot ang mga sakop ni Luke. O, Dok Samantha. Dili mo! Dili mo, Jane! Galugin mga bata! Dili mo! Siyang kinita mo sa boss. Nagkakubot man sila. O, sa manita mo rin eh. Gaw Dominor. Ang duha ka pari nga masakiton. Kalit na ukurok. Unsa? Tuwa dito sa lawak ni simbahan. Ato ano yun, Binyor, oy. Sige na mo. O, Nelusing, dinilang mo. Bukoy ko, Ben-Hur. Tala, Dok Samantha. Tanaw na itong naunsa sila. Oh, Ben-Hur. wala na sila maglihok. Naunsa man ni sila. Kadiyot lang. Akong i-check up. Pagamping, Dok. Wala ni maginawa si Monsignor. Unsa? Ang uban sad nga mga paring masakiton. Wala si gininawa. Wala hangin nga magawa sa ilang ilong. Unsa? Patay na sila, Ben-Hur. Patay na ni sila. Puset. Hindi na ko magkatog na. Nahinanong na silog sa pagkatog. Humad ko si Kilipay. Humad ko sa bar. Mainom ko. Anong ko magkatog? Puset yung tawa na. Nalintang mo tag-iya. Animal. Hindi na ko magkatog na. Gaw Dominor. Unsa na? Sungka ko ba? Magsusimis, Dok Samantha sa palibot ko. Ay. O panikabutan ako nga, magkalabang may speaker syudad. Ano magkapangayog tabang? Saan puyo ko? Ha? Di ba ayaw magdugat na dinigaw? Pinakapari nga masakiton ang nangamatay. O matod pa ni Dok Samantha, tungod doon sa katugnaw. O sa mga baho nga, malanghap nila. Mga bitaw, usahay ka magmahas kami din kay malanghap na mo ang kanto sa baho. Siguro tungod sa patay, lawas tingis mga zumbis. O gani, ang uban, gisip po na gaw, giubok. Mao nga, di na kita luwas din eh. Kinahanglan magkapalit na kita din eh. O nga, magita ko mga paging makontak na ko ang silingan kong mga syudad. Unsa man, kuyugan ti kagaw? Daw, Ben-Hur. Oh. Andam na ko. Mayo, Dok Sam, taw-taw bugi ka na ta. Nagluod lang ko ang mga bala sa malayat. Gaw, pagamping mo gawa. Murag na igon ako na. Sakto to nga ako ni Inom. Makatog na tingali ko. Oh, Hudas! Hudas, unsa ba? Di tayo, tiga susi. Sige, Hudas, lipayag ko. Mag-animal! Look! Kahiglan at tangi ang uban pang mga yugto ni gatong sugilanon. Patayng buhi. Tagsulat Jojo Alegre Buron. Direktor Jennifer Dato Minyosa. Spinner Ariel Mangkao. Soundman Ricky Garing. Audio Editor Lloyd Gabiana. Dalit kaninyo sa RMN Drama.